Ikaw ba? Gara na kayo ka ha? Gara na kayo ka. Naog na, naog, naog. Naog. Naog, naog. Di na, higdaan na din na. Higdaan na din na. Higdaan na din na. Higdaan na din. Ko plastar karon na ini ha. Naog. Di na higdaan na ni mo diha. Ano nagkatakuling na mo. Tanawan na ni mo ko ano nagkatakuling na ka. Naog, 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 naog. Di na higdaan na di. Rape na, ni rape na di na higdaanan. Naog, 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 naog. Naog. Naog kay di na higdaanan ni mo din ha. Naog ba? Pangupot ang kamot. Naog, naog, naog kay di man nahigdaanan din ha. Di man nahigdaanan din ha. Naog. Oo. Gara on, gara judo. Gara oh. Kamot, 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 pangupot ang kamot oh. Oh. Bunalan, bunalan, bunalan. Bunalan, bunalan, naog, naog. Naog. Naog ba? Kaya di nahigdaanan di ha. Nimo naog, naog. Naog, ato ta dito. Suko ra ba ka yaw-yaw. Biskot na. Mga tagak tayo. Comic. Oy, dili magbugno ha. Dili magbugno. Diya sa mas gawas unya ra mo panood ka gabi Di magbugno. Hoy, di bunalan be. Di siligo, di siligo. Bunal karon. Nah. Dali diri makoy, dali diri. Dito magbugno mo ron di haron ha. Ang bagon ta mo nya, magbugno mo diha. Diya ka, diya ka. Diya ka. Bantay ron magbugno mo ron ha. Pamunalan mo silhig. Mga giringa mo. May mga trabaho ra ba? Ano yung trabaho? Kaon ra. Kaon ra yung trabaho. Wag mo ilaing trabaho. Kaon ra. Shhh! Naog, naog. Latas-latas, anak. Naog ba? Pabugno tamong Tyson ron. Mana magagaon buta. Siglatas-latas anang lamisa tanawa ng lamisa mo. Naog. Pamunalan ta mong litsiha mo ron. Padlo ha. Siglatas-latas anang lamisa. Magiring jud mo ha. Pambigtingan ko ng kail rong litsiha mo. Dagko. Asa ri ko Eric ni mo ya? Ha? Ay natog. Buang na. Kagala. Lakaw ya? Oh, oh, gawas na pug ka. Gawas na pug ka. Walang balaba ng babalaba.